akong giabtan guys. So tura gamong balay dapit tungod sa kuan sa tower sa Suba. Yani ako karon sa Bagatpatan guys. Bagatpatan Valencia. Badyang guys, oh, badyang guys, nakita aragang mo adapit guys, makita aragang baybayon to ara guys. Guys, to arag Bagatpatan nga ang giadto guys, oh. Layo no. Dito yun dito na ko adto guys kay tuara dito ang tambal sa La. Diya. Tanaw pag view guys oh. Muna ko mananagat. Ang kan maniko guys, dili maiwit sa mga view oh. Daghan pa kaayo view. Daghan pa migni paari oh. Pamignipa. Guys, ang dagat, tanawag dagat guys. Parang namang gajuning hangina guys. Natawa itong dagat oh. Mga panagat kay basi itong dagat okay gata. Kayog view among lugar sa Bagatpatan oh. No? Dami kaadyo no. Mao ni amo ang dapit sa Bagatpatan guys. Dapit kay tan-awon no. Mura mawa jud yung problema ani guys kay as hangin. Oh. Oh. Mura to apo kas laing lugar no. Lami kayog view among lugar sa Bagatpatan oh. No? Lami kaadyo no. Mao ni amo ang dapit sa Bagatpatan guys. Dapit kay tan-awon no. Mura mawa jud yung problema ani guys kay as hangin. Oh. Oh. Mura to apo kas laing lugar no. A few moments later. Guys, atong pangitaon ning laway-laway guys nga tambal sa La kana mga la nga naa sa dagat ba kanang sama sa matunok og ito, matunok og kijampaw, matunok og danggit, matunok og gatasan, matunok og bisan unsa pangala nga naa sa dagat. Ato ning pangitaan guys, usa ni kakinason. Mangita ta guys, ato ning subayon, kining ato ang kuan Bagatpatan. Wow, lami kay view guys oh. Sa una guys, sa akong nahibawan, sa una sa karaan pa, kung matunok og la, ug matunok tag danggit, kay manahid man akong papa, magputol lang is ikop, ibutang sa mong buna, mawa na ang la sa danggit.
hasta pud lasa kuan kanang lasa kanang iko grihapon hasta iko kijampaw ug matunog kag kijampaw pagi mo na guys nga karon na ako na diskubrihan nga bag-o na ay puga tudlo na ko nga usa ka tigulang nga kani kunong kuan kinasuna kuno guys ug asa ni dapit makita nato guys. Laway-laway kuno ni guys. Laway-laway. Asa dapit makita ning laway-laway. Nganong ginganlan nig laway-laway. Kay maglaway man eh. Ja, lami pud ni si Ja. Ipaon. Ipaon og isda guys. Lami kuno ni ipaon og isda. Ubit tong ning isda ni. Labi na magtaog na bita. Ay usa guys oh. Usa guys oh. Nara guys. Kita kuno puta guys kay murag daghan pa ni dinhi guys. Lisura agian guys. Na sapid naman ko ah. Sama ni dapit oy. Da oy. Ara guys. Ara guys oh. Kani si Ja. Tabi. Mo ako gamay. Tabi. Yara pa guys. Unas man good guys. Ang kuan ko no ani lami dagko. Dagko ko na may lami ani guys. Taob na mga hunas na mga gudpadong lami ning taob. Tara guys, tama na ni guys oh. Tama na ni. Ato muli ko sa amo ay ipakita na ko kung saon pagdukdok ni ini guys. Napidaghan day o na napidaghan daghan ni si Jan ni kahoy o ani guys kunani si inyo ha guys timan ininyo ni guys na mga view na rin mga kahoy o laway daghan guys. Daghan kaayo ni guys. Tambal ni lami po ni sabon. Lami po ni gisahon. Sa gulag panakot. Tambis kay nagsabaw guys. Pero naaday ni dako kaayong kapuslanan. Muna po. Pwede kinaso ni mo dapit oh. Sige guys, uli na ta sa amoa guys. Uli na ta guys, ipakita sa nako nimo ang view.